presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Vilma, ginaingon. Love ta ka. Apan, permi man kumagot man nimo. Ganahan ng taon nimo kay kugihan kay kaibabaw sa kama. Apan, mamakay huna-huna nga mulambo ang imong pamilya. Mga kininahitabo sa ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Sige lang. Gugda ko. Ningawan nila nga naligos dagat. Uy, kuyog nila mga uyam. Gugda ko. Ako diri, minmoy. Wa may uyam. Day, Vilma! Kanaday! Ito na ta, Day! Si Rodel nga ikakaw ni Ikaw na kayo Regina. nga kauban o nga nagdakot sa ilang mga uyab, o! Nag-brief naman na siya. Uy, kumbogol sa iyang atubangan. Uy. Del? Kita na naginduhang o pakatugsaw sa dagat nga, nagsunso naman na ka? Ano na? Doon tagkaligo. Kuan, una lang, Rodel, uy. Dito magdungan, uy. Abi pa lang uyap ta. Oh, di ka maligo. Di lang sagko. Ha? Day, Vilma. I love you. Rodel? Pareha mo kita nga uway-uway. Kita nga uyab. Sige na. Ang kagusto, bi ako nimo. Sugto na ko, bi. Hindi ko, uy. Kung gusto ka nga akong sugton, pamisitahi ko sa amo karong Domingo. Oh, sige. Karong Domingo. Mamisita ko niyo, di ba? Mao ba? Gidigahan ka ni Rodel dito sa beach gahapon sa atong pagpangaligo. Uy, day, pero wala ko siya sugta, uy. Mo'y akong gusto nga, akong pamisitahan sa bahay. Nyaan sa may plano ni mo, ay mo siyang sagton. Sa pagkatinuod lang, no? Nakakita mo, git ko niya dito sa beach nga nag-brief lang, day, uy. O, nakauyon ko.
Tungod kay bagal kaayong iyang atubangan. No? Daoy, bitaw day, uy. Ang tinuod. Ay, bisan wa pa ko makasuway ingon anak, no? Nakasabot na tingali ka, unsa ipasabot na ako, uy. Ay, uy, kasabot ko si mubot ipasabot. Jer. Bisag wa pa ko makasuway anak day, baka virgin papaya ko, pero kibati na ko nga. Kanahan tsukod ako. Unya si Rodel, bagal kayong atubangan day. Unya ko ang pupusod siyo. Sa pagkatinuod lang sa dayno, igagaw man gid mi. Sa mga bata pa mi, kami magipirmi magduwa-duwa. Duwa-duwa nga, wa may mga panty o purol ba. Kita jus iya haday, uy. Dako kay ng kangkang Rodel. Samot nagitingali na karon ulitaw na. Aw, kun maigo kas iya, mura og maigo pud og apil ang imong atay. Day, Gina. Salamat, Day Vilma. Nga imo dayon kong gisugot. Salamat kaayo. Ipay, kay ko, Day Vilma. Kay nakagusto masab ko nimo. Pero mahimong pangutana. Unsa day trabaho nimo? Ha? Kukuan ang tinuod ay wa pa ko'y trabaho. Pero, sagdi lang. Karon nga, uyab na ta, mga plano niya ko og trabaho. Pangitaw niya trabaho, ha? Kinanglan ba agad nga ang lalaki naging trabaho? Uday, mangita na niya ko og trabaho. Na problema ka na karon. Kaya nakauyab ka na yun og dili ganahan og uyab nga dili ganahan po og standby nga pagkatao. Tapulan naman ko ng trabaho ko. Saba, nagsalig ka mangun sa paggidak-o na ng imuha. Mga apply niya ko pa. Gaya nga ulit kwarta pa, bi. Kay mag-date namin ni Vilma Ugma. Mauwag ko nga siya yung gusto inig dako niya sa motel. Aron dili ka na yun magagastog motel, no? O mangkunis bahay ugma, lasi, anil na sa dadas ato. Ani siya buka. Po? Nindot ka sa. Nindot kitang bag na ko. Pero, de 2,000, oh. Para magasto na nimo. Kung doon na kay pretong. Basta mo ano to, ha? Panrabaho. Kuway babae nga pilit og dugay nimo. Nga way trabaho. Ganyan akong magunahon og pangitag trabaho po eh. Ako na siyang dalon din sa atua. Karon akong bughaon. Dadun ko siya din pa. Ugmang adlawa. Ikatulo namang uyab na nimong bayhana, no? Di ba? Oo pa. Katong primero o ikaduha, gibuwagan ko. Pero dili ang pagkaway trabaho nako ang rason nga gibuwagan ko. Mo ba? Yung sabay, rason nga, gibuwagan man kanya itong primero mo ikaduha? Kung sa rason? Kung anong good ba? Ila kong gibuwagan kay wa sila kagwanta sa ginakong skoa ba. Pero kung Vilma pa, may pagkabigaon man yung ugitsura. Basin, makaagwanta niya sa kuha. Hala, sige. Basta pangita lang yun ang trabaho. Kay bati ng lalaki nga wagi trabaho.
Niya na to sa amo, day. Naong to na. Taxi driver. Tira mong plate, oh. Ay, ako replete dong, uy. Wa pa biya trabaho. May kwarta lagi ka. Gatagan kong papa. Ako replate, oy. Dako na ba kagasto sa atong pagpanuris downtown? Okay ra, uy. Direng sukli, sir. Salamat. Tano, day. Oo, man ko, uy. Ako namang usas bahay ko. Tano, day, Vilma. Dong, uy. Ito na makakita na ito. Ako ra laging usarin sa bahay. Buhay na. Bong? Tanar sa kong kwarto na. Ay, maatlok ko. Virgin pa ba ko? Tano, dayon. Ay! Imo magot kong giasa. Mataka ko, uy. Adto ta sa kong kwarto. Adto ta ka kanon pag-ayo. Virgin pa ina. Ay, Rodel. Kalamingan na yung sipuhan. Ako ning laway may gilawayan ng kuning maayo. Para dangog. Mingoy sama. Di magwanta. Dahil mo, may nakayo. Ato na ni. Gusto niya makumplit, ha? Rodel. Ayaw lang tingalag daw yung nagkuhan sa ako eh. Murag makamatay man ha. Pahi ka paragot ko pa eh. Ulo ko na ko yun mo eh. Masukad ka rin pagkit ko makakuha nito kingon ani. Sa lalaki. Alibi, ato na ni. Kuhan kay. May nakayo. Talibot tingal. Ay! Sakit anak. Ay! Abang ma. Agay. Tapakay. Sakit. Ang gusto na dong. Haptos na kayo dong. Sakit tayo. Maptos na yung taon ko dong. Maundang na unya ko sa trabaho. Inigdako na yun din akong tiyan. Pang-apply na dong. Mga niya ako, Rodel, aron pasudlo takag trabaho. Mabdos naman imong uyab. Nyambuli, naon niya ni siya sa trabaho. Kung mudako na niyang tiyan. O mga anak na siya. Kapoy man trabaho eh. Ayay. Katagin lang ikaw. Kwarta ninyo pa. Tiyo. Kung mga anak das Vilma. Mga pila ka buwan. Human siya panganak. Nakabalik naman sa siya trabaho po. Makabalik naman siya. Forbida na istorya, do. Kanahan, di ka mawaw. Ang babae nga bago ng anak niya, manarbaho dayon og balik para makatutoy og gatas ang inyong anak, ha? Bida niyo, yabag naman taong Cardillo, eh. So, nanay ka may mo reklamo, tiyo, oy. Pareha man lang mo ni Papa, oy. Reklamo sa siya kay wa pa ko'y trabaho. Pareha lang mo duha, oy. Mga reklamador, mga white otok. Ako naman na may utok. Labi-abi mong kuto-kutuho, no? Ay, yo. Forbida, eh. Ikaw may bawon sa man. Okay ra ka, hindi niya manarbaho, ha? Okay ra ka? Kay pasudloon ko siyang trabaho, pero dili man siya. Kabati din imong klasihas pagkalalaki, oy, Rodel. Kuyog sa imong tiyo, aron i-apply kag trabaho. Dili gani ka manarbaho, bahalag na kag gusto pa ko nimo. Buwagan ta ka. Magbuwag ta, Rodel. Wagi siya mukuyog siyang uyuan, aron mo sodong trabaho. Grabe gid katapulan si Rodel, uy. Mga bisag mabdos na ko siyang anak, nakigbuwag ko niya, uy.
Pero, meto siya sa bahay kay gimingaw ko no siya na ako. Bisag mabdos ko, iya gihapon kong gilaptan. Wa na lang sad ko mo balibad. Itantuhan ako eh. Mga mga kasama ang kaagi ni Vilma, dinhining tulumanon. What's the style? Paitang tawhana oy style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.